Kim, Mm. saan yung luto niya? Chicken feet. Ha? May lami. Oh, ilabay ko ba lami? Sunod gani. Abot daw, dapat nakaluto na mo. Saan pa mo magluto kung abot ko? Siyempre, ano man ako lutoon nga, paman ka naabot. Klase ni Kuan. So, gani po, gikan ka sa duty, mo diretso po kag uli sa balay, dugay po kay kamuli. Asa na ko nagto day? Nagtrabaho. Unya, Ah, dugay po kay kamuli, nga alas 5 man na imong out, nga nang alas 6:30 naman po ka naabot. nagtrabaho di ba? Ikaw rin yung nagtrabaho ko. Imong out, alas 5. Oh, unya. Dapat, maabot ka dere, mao man na imong tig-abot dere, kasagaran, maabot ka dere, mga pinaka-late na ng mga alas 5:40. Hmm. Kunya, alas 6:30 naman ka naabot. Di ba imong out alas 5? Ano siya po gani? Nga nung dugay makay ka naabot? Oh no! Ha? Ikaw rin na ingon nga nagtrabaho ta. Wala nga mag-asa tamad do. Dapat gani pag abot ako diri nakaluto na mo. Sani adto. Masig kinsa ra siguro na imong gihapit-hapit diha mo nang naabtan kag Oh. alas 6:30. Unsa lang ko ng istorya na? Kaya magreklamo ka nga, dugay ko nagluto. Oh. Alam nga, Tarong luto niya. yung luto, tiil pa dyan. Tumugay kayo mo uli. Alas 5 ang out. Naabot diri alas 6:30 na. Sa klase, isa pa kaya yung Guys. sa Nagyaw-yaw nung may isa doon sa problema. Unsa ka niya? nga nung dugay magkay ka naabot? Alam nga, Ha? kasama yung tamad doon, nag-duty man ko. Duty. Unsa oras man day mong out? Alas 5. Oh, alas 5. O nga nung alas 6:30 naman ka naabot, nga kasagaran maabot ka diri, pinakadugay naman ng alas 5:40. Oh no. Asa pa man day ka Mara, dapit? magtatagiya kong dalan. Sabi ko, ano sa kuha, taga LTO ta. Kay, May magsakyanan na imong gidala nga motor lang man na, makalusot-lusot man na og Kaya motor na, mga mo rin ang pangabugo ng mga kuhan niya. Ano mga nangagi na sa dalan. Ah, dugay kita makalutog panihapon kay ikaw pa yung nagpalit sa atong lutoon sa panihapon. Ano ko lang pa po nagpalit sa ginoo ko? Ba, di na imong gilo. Oh no! Wala na imong... Jesus, sa ba na? Til! Sino ko nagangkang na paagyan? Ano magpangaluya? Muna ipakaon mo sa... Ano ha? Sa paon tayo nung kaning tiil karon. Tarungan na imong giluto diha kay basig ko na ilami eh. Na. Pakaon mo na sa mata na. Oh. No. Uy, lamay di. Tuol raman ang kanal diha o iglabay na natin eh. Labay luto sana. Labay man mo dayon. Wala man kaya lami. Tungkol kita katilawan ang sa mga itsura nangangkang mga mga kuan na. Kasi hindi mo gina-expect tayo sa tiil sa manok. Magbehave. Mamukangkang mong gina kay malata man na siya. O gani na nga. Tsura pa lang gani. Oh, lospad pagi kayo. Oh, mo na ni. Mong giluto? Mo na ni? Gusto pa man tayo magipangita? Ha? Hala, sige. Sabuan na yung mahaka ng mga bukog na, oh. Oh, sabuan na, ha? Ya, kan-a, tanan ha, kan-a. Saka nun. Kau na naman tanan, kaya ikaw may naging mga sabon. Ah, sige. Okay, bye.